albularyo, mananambad sa among baryo. Bisan tuod siya utan, usahay may pagkapiyado. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa maingkanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usang maminteriyo. Dunay babay nga masakiton, gitambalan niyag kurasyon. Ang albularyo mapahiyumon, mihabuhap sa sakit sa puso. Ang babay sabi ay alisto, nga nagtutong kayong panabo. Kay kung hikap ang butang nga albularyo, basig mahikapan ang iyang baon. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga mapiyong ang mata. Ay bayok kalisod paghilok, nagreklamo subag sa ilok. Sa albularyong iyang